Oy, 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 oy. Lab! Oh! Ate ka diha? Nangipas ko sa inalailap. Ay, nauga na yung panglabhan, Lab. Okay na. Saktong bana. Unang bana akong gipangita. Sa mga parang kita di ay. Ano yung labhan ko di mo kumpante. Laban dyan ako panty. Kaya manimaho niya kang kuan. Manimaho niya kang bulog. Lab, kung yan ang kabubo. Kung yan yung bulaba. Ay, sa magkaon. Gilaban ako mga sapatos mo. Ay, salamat yung kayo, Lab, ha? Oh, mga medyas. Kaya para mo trip ko ka ba? Mo baskara ka ba? Kanya. Ako dyan akong plano, Lab. Lumian mo glawas, Lab. Oy! Ano naman? Tanawar ako do. Ibuok kayo. Imong lawas ba? Sukat pagkabata kahantod ron morg yapon. Na. Ay, nagbinuutan na kayo. Wala pa ito kayo nanaon. Ila ko bala tanay premyo. Tanaway imong lawas do na rigod. Oh, gani. Ito yun ang til. Oh, ito yun. Namara? Ito yun dyan. Ano Gani, oh. Mura mo si Dana, baka to si Ding ba? Mura mga to. Ding! Ang Draymax! Uy, Ano mo nilawas ako? Kaya may lawas ako. Okay. Saktong tinuod nga vital statistic. Vital statistic. Vital statistic. Basta tik-tik. Vital statistic. Ito na wahat lang. Oh, gani. Ito yun naman ako. Ito yun. Kasi katawa ba? Subukan. Oh, dili ah. Dili, oh. 22. Oh. 102. Oh. Naong, magdos pordos. Medyo kay klaro. Ay, mga buta. May pabutapang tala ko. Dili, unsa magkaon. Wala saktong bana. Nagbinuutan ako lang. Tapos tabangi ko. Dili, unsa Silang magkaon. kay premiuhan man ta karon. Sana. Kasana pa ng premium ni mo. Aray, premium na ko ay. Ako magkape. Drymax coffee. Ay, sus. Ikaw mag-Drymax capsule. Ay, sus, dali na kayo na. Ay, gusto na ako ni tanan. Oh. Oh, di ba? Oh, premiuman mo ko nimo. Nya dili ko nimo kuan, dili ko nimo limitan. Wala limitay. Oh, Tagal. Oh, lala jud. Oh, tabangi ko diri kay para mas dali atong kuan, ato ang quality. Pusa nimo ang panty kay manimaho pa ng bulog niya. Siksibe kay kulab, talawa labas na ba para gid mo. Guys, tangyawa. Oh, nilawas. Oo, lawas na ko 24. Oh, lawa ha? Oh, Ha? 22, 32. Ang mura ba siya kuan? Unsa na? Libo ko nung ano. O paslakan sa 2x2. Kaya ni oh. Dali na gani oh. Oh, ikaw na dito. Pati pagbuta to ininit ang kape o kanang kuan. Oh, warm water ha? Warm water oh. Ayo si Yapti diri pita ka part. Tama lang kay murag ni udlot. Di ba ipo sa dinas? Ano po na to? Sayo tala. Sayo na tusog da batas-tasag algi. Oh, sige una na dito sa kwarto. Lami gani mo lang. Una na dito. Baan mo eh. Lawas. Ano pa? Lawas gani. Lawas si dugo. Murag nara. Lawas ang dugo ni, lawas ang dugo. Dali lang, lawas katarungan. Sibig sa katan? Ang ko si Ibigan. We love Drymax! Kini ang Drymax capsule mga pare para na sa mga lalaki nga ganahan yung dugay ang relasyon. Mga couple ba? Mga Para kuya, magbaliktayon. Oh, kini ang adult food supplement siya ang Drymax capsule, alright? Usap ni mo Kung napo tayo Drymax Puffy Mix. Alright. Pwede na siya sa pang lalaki, pwede sa babae. Alright, kini ang Drymax capsule mga pare mapalit niyo sa Shopee, sa Lazada o sa Brigada. So natin ibutang diri promo code para maka-discount mo Para sa Shopee. maka-discount. Para sa Drymax capsule mo na siya ang promo code. Para po sa Drymax Coffee Mix, mo na siya ang promo code. Alright? So nagkikasalamat kayo mga pare-pare sa iyong suporta sa pagbanta sa mga videos na mo. Drymax lang! Alright! Thanks for watching!